and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Mahimo bang kalimtan ang kagahapon? She's down. Jason. Dili. Pagkasal na ta. Unsa? I want to spend the rest of my life with you. Loving you. Making love with you. Pero warning ha. Napo na lang kabatang ako mahimo karon. Nabugok namang duha gabi sa mong pagpatid ako. Unsa? Di ko gusto tubag nga unsa, baby. I want a yes or a no. Will you marry me? Patay pa. Masiging-siging mo sa taanas ka paspas, uy. Well, that's me. Busa pagadadana da. Time pa, Jason. Karoon pa lang ta magkauyab niya. O pata masuhito sa usap-usa. O Suhito ang usag-usa. Kung maminyo na ka. Ha? Time pa, uy. Seryoso ka? Nagbinuang ba ko siya tanaw? Jason. I'm dead serious. Kara ka? No? Ay, kadugay ba naman makatubag? I don't have much patience, sweetheart. Ilahos na lang yung kasimbahan. Unsa? Humara ko itong pangit ni Jason? Karon happy siya gikugos sa ni Jason? Hindi na ko palabot, ani. Asa bang hustisya, ani, oy? Siya pa'y gwapa, siya pa'y puti, siya pa'y taas, siya pa'y nakauyab o gwapo. Iyan na lang tanan. Asan mang hustisya tas kalibutan nga ako nahimutangan. Puno silang day ko ani pagmahay. Ngano, oy. Inganong gwapa ko, pero ang akong damgo nga ako maimo hindi nagkatotoo. Hay! Asa na mo, ay! Hoy! Asa mo? Wala ka paminaw pa doon, ay! Nagsige na lang tinosikay. Grrrr! Kalabibig lang bagyon yun, ay! Hoy, Jason! Ibutanas lili, ay! Mas bugat na siya kay taas na. Ako na lang kay mubor ako. Dili na yun, eh. Kanang gamay ra ko ba? Mas gaan ba ako, ha? Substitution, ay! Grrrr! Huwag yan malingi, ay. Huwag yan sila malingi na ako. Sige. Siya na ang gwapa. Pero ako ang huling halakhak. Nandaw, eh. Kanang imong Jason Lily. Lugusin ko na. Ug unya, akong paangkan. Jason, ano pa? Kanina ka pa nagsikik-hawk na ko, ha? Ibutang na ko. Ipananaw tas mga tao nga makalabay na to, oh. Mahurutas libak ron. Sila ba'y mahigugma? Lalim ba? Butang na ko ba? Puy-puy na ng pukto niyo mo. Sige na. Puy-puy bita ng porma, ha? Bridal style. Change position, be. Ay! Sama ni! Body gitawag og monkey style. Nagatubang ka na ako. Kapyot sa kong liog. Hey! Bintat! Saman, di pa ka mo paulis inyo. Di pa niod to. Di pa nang. Huwat pa kong lili. Ganiha pa mang kang nagpaabot ko din, he. Unsa magyud ay tuyo ni mo niya. Nguyab ko. Dugay na kang nanguyab niya siya. Dugay na. Niya, unsa may iyang tubag ni mo? Di siyang sugot. Maunay, kung maumang ganina, maugyapon na iyang tubag ni mo ron. Di siya musugot. Hay, paita. Gutuman ra ba? Di mo pa ulit kasi niyo, or nga makakaon na ka. Dili, mahuwat lang yung kong lili nang. Kaluto na ka diya. Di, nara. Sa gurong urasagod, pasado alas 12 na. Nya, kaon na ka. Paingon na. Ngaon ta. Unsa? Herbintat, Sanang? ikaw ba? Baga sa kagnaon sa? Sahay. Pero sa usahay ni ba? No. Paulis inyo. Paulis inyo. Kay wa ka na ko sa gupa.
Adapan lang ko nang bi. Kugihan Mao bitaw ko. naman Mao na Ako istorya. na yung manglimpyo, manghugas, magluto, magbantay sa tindahan. Hasta imong apo, akong bantayan. Eh? Ang dili siya maadtos lang lalaki. Nako na lang. Ay, simbako! Simbako ka oroy diha. Di na ko paliwatan ng akong apo og zaman ni mo. Di ka nako, nga naman. Ay, batig dahon ni mo para sa akong apo. Iyay. Batian ka nako. Gupuhan mo ko nako. Okay na. Ay, simbako! Mga sawa lagi ko si mong apo lola. Buyag. Simbako Masawa. oroy. Labngon og pito ka lao. Di ko di mo. Nya, di mo siya kunin mo. Mo? Tiguwang mo ka. Di na kamda. Ngunot mo ka. Ngigara. Buwan kay lana. Ah, Lunok lang. Baba. Lana na lang. Ang sa wala ko lana. Lonok na lang. Adi ay. Wata ko diha ha. Wata ko diha. Magkuwakag, pabugnaw la, pabugnaw. Wata ko diha ha. Ay, dugaya sa doy. Ganihala akong gahuwat din Lola! Lola! Dugay mo na kauna-una na oy. Gilang. Salamat taon kay makapabugnaw na ko. Uhaw na kayo niya, gutom pag ko. Hey! Lola! Ngayon man pagkaon. Pagkaon, ha? Ay, man, Saban, Ay, man. ka pagkaon. Saban, mukaong kaanag, ani pinote. Ha? Mukaong ka pinote. Kaya kaya akong gabit. Unsa. Ha? Bebe, tulion, takang usap kagwanga ka. Tulion. Ayaw na, maluwi ka! Ang gamay na niya, iba pa yung butlang. Ayaw! Doon lang kita sa amo. Dito naman ta kay uli. Pangitaan kang lola na ako. Nga naman de. Shh, sige na. Pauli na kay basa sad ka sama na ako. Yato di ka kutob sa inyo. Doon lang hinuuno. Makita na kayong inyo. Ayaw na lang lagi kay makitaan kang lola, masuko na sad to. Ato siyang paibawon nga kita na. Di pa lagi karon, tingali iyat ang buwagon. Sugod sa ka. Basin. Aw. Matambong ka kagaya. Dayon naman gito na kung paglumos kanina ba? Kung buwagan ko nimo. Gara ka. Busa. Don't you ever think leaving me? Si Pintot pa na nagdagan nga, may kadaog sa mong hagdan. Ano di ay na? Pintot! Tabang! Si Lola! Ang magkukulog pinauti! Tabang mo! Pintot! Ngano si Pintot? Pintot ka lang Lili! Oh, Lili! Hoy! Lili! Hoy! Batik na! Walang gibitan man ni mo akong t-shirt ha? Ha? Mahalo na ba na? Ha? Bida ay wala mo bagon ka lagot ako ni mo. Buhay ka mo! Kakos ko Lili! Buwang hanggaw Gusto kang di na gid maabtan ni Lola din Gusto! Lain sikig di no? Di ka gid maabtan ni Lola din nga buhi. Kung di nimo buhian si mong pagkakusilili. Uy, nga naman! Ngigan ni mo no? Karon ba ko kayaw gakos na Lili? Ha? Nga! Day. Nga naman basa man ka day? Buhian ko di mo dili. Dili! Sumsa ka mo apil sa ka. Ayab ta! Kagakos mo ko ni mo. Hoy! Wala! Nag-isi na yun! Saman! Gusto yung kagubot ha? Eh mo nang gisi akong malon nga snina ha? Bagon di kami! Ayaw kong pugni sa... Agtang ayaw kong pugni sa... Bagon di ka! Buhiin na siya, Jason. Nobody touches what is mine. Siya! Si mine! Ingong ko uyab na mi. Siya! Sabot, istorya ni mo! O sito nga kong nabate. Lola! O sito. Tinood tong iyang gisulti nga uyab na ma. Lola. Ayang to ning bating na Lola. Joke na to. Uyab ko taon. Bating na ang tawhana. Di sila mahimo magkauyab la kay kamis Lili ang gilatid alang sa usa. Mas gwapo mo kay niya. Pasurtes tinood. Ang taman uyab na mo. Oh, Lola. Tinuday? Uyab na mo! Dili ka mo saga! Lola Taling. Mahal na ko ang imong apo. Ayaw to Lola! Joke na na! Mas mahal ko ang akong nga pa. Kana? Bosa,
Dili ko makatugot nga mapunta siya sa sama nimo. Busa lili, karon dayon sa akong atubangan. Gusto kong mabati nga buwagan mo kining lalaki ha. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!